Sabaw na katong videohon at tiin. Di. Ayaw ko. Ito, sakit. Wala mo sakit. Wala lagi. Ayan lang. Masin na ang pako. Ano ba sakit na? Dati si Jenny. Arthritis na, mo na sakit mong tuhod. Ayun lagi. Uy. Bali lang ko siya. Dili mo ka nabalik, pa-straight mo na siya. Ayun lang. Gusto sunod na. Ayun lagi. Bien. Wala ko bebe. Hindi ko yun sakit pa. Ayun gugay. Neta, tanawa diri na, makita ka sa Facebook, ingnon jud ka nga, ano nang hapak man Abo to? ni nagig. Usa mo. Ayun lagi. Kayo. Uy, nainan ni mo. Ayan lang. Nayon na mo gina siya tuot. Ano po? Kani ato. Ano mula po na ito ko. Kasi lagi dito ko pahihin. Oh. Facebook mo pa po kay madlok lagi ko. Masakit dere kaysa dere. Oh, tanaw ha kung dusan ha. No. Di ka sakitan. Okay, di mo kasi ko. Oh, dere oh. Kani akong dusan ha. Ako na lang ipa na manam sa iya. Ay, panam-manam na si mga anak. Hindi mo balik ko. Tanong pa yun ito mo kunin mo. Bahala na. Kailan ko mo balik. Ayun lang pala. Kasi ito ayos ko. Inom kagwan anak sa ni para BGC ka. Dahil na yan sakit doon, oy. Ha? Kanang marumang rinte. Dahil bus na ninyo kaulo, ana, oy. Shut up. Kaway-kaway pud na eh. Pero ingnon gaway sakit. Ay, hilak mo na Ay, eh. gilak na eh. Lagi ko. Kumita, ha. Ha? Dahil tangi kubi, kimahulong niya kubi. Wala pa man mahuman. Lagi, pilat man ko sa kulikod. Makinig ko ano yung bahulog ko. Saka kaya bising mahulog ba siya? Oy! Nakapahilot na dyan ka na ako. Dugay kang desisyon no? Katuig. Sa katuig kang desisyon? Bago pa lang ko na-stroke, makita na ka na ako. Oo, mo ba? Mahlok ko. Bago ko sa imuhang kahilot. Gawa ka madlok sa kong naong. May pa makahitsura ka kung hitsura gani. Ha? Ansa? May parang hitsura ninyo kaysa kung hitsura. Ano, day parehara magot tanan. Ang binuhat sa tanan sa Ginoo. Mga gwapo, gwapa. Basta mga binuhat sa Ginoo, gwapo, gwapa gina siya. Nailain ng pagka-drawing. Mali ko. Ano mali ka pag... Ilong. Hindi, pagwapa gina. Kisiyo na ko, bebe. Kisiyo na. Namali. Natawanan mo ka na. Namali lang pag-drawing. Una-una